Hello mga dams, good morning! For today's video, mag-tutorial na punta. Magbayad ta sa to ang gilon sa GCash katong G-loan na to, no? Open na to atong GCash mga dams. Naatay 2,613 diha, dapita. Then nato ani tap ang view all. Then naadiya sa ubos, naay ka ng G-loan. Istita na diya mga dams. So nagloading man atong paaboton. Pagkahuman natong paabot na ata dihay nakita nga 265.70. Mao na tong bayranan karon nga month, no? Ato ara nang i-pay, ato nang lantawon diha ang ato ang unya mga dams. Before ko man nagbayad, no, kay ato nang gi-check di atong payment schedule kung kano sa atong bayranon. So karon nga buwan kay mao maning atong bayranon atong schedule May 22 ato ang kuno due date ani dara.